Nahumanamig panghinlo guys diri sa Eco Rest House niya kanang kuan hapon na mauli na punta kay napoy trabaho ug maupuhon niya humana humanaglimpyo magdecorate na lang ta sunod siguro sunod Sabado aron mas munindot siya guys na tong suroyo na kuan area na limpyo na siya guys among gihinluan niya mao na nag-go na guys in high sa ulay. Okay okay mani guys na limpyo na siya para na kay mas kuan man limpyo guys so, ano manik Eco Rest House wa di silingan ja nindot na siya guys medyo kuan na siya ba no mani atong Eco Rest House niya ginduan ni kay paron mas makuan niya manoroy ta dire nga limpyo niya mga unsa tagbutong okay. Kay giguto man ta guys niya tagbutong ani bisa okay nga unta guys oh tatag guys na okay dah gutungan niya mandag buktong dire muli na plus lungsod para wani atong relax nga area kung diin mahubog ta guys okay Pabloy ako rin natong butong kalot pa ba? Meron pa ba? Yung sa nila, ang nila. Tondo. Ha, kan hawir ra bloy. Ala ra, hawir ra. Sige. Ito ba no? Yo. Okay. Ngonta guys. Ito na kaya sayang. Ayo. Kuha ko sa rin doon. Pendudukan na. Magisa oh. Ako. Gigisam pa ba? Apa? Gisa kay takap. Apa? Dah. Guna. Kada bro. Ito ko. Ito kasi yan. Di ako deh. Hmm. Kalau nih. No. Hah?